ni warning si Jesus, o di man ni warning siguro, murag kamatuuran man nga naay gipahibalo sa amahan, gipadayag niya ngadto sa mga way kahibalo, mga way inunta, mga way grado nga iyang gililong kuno sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Sa atong nasod karon, kinsa may matawag natong way kahibalo, ang common in relation sa ato lang Philippine Constitution, kinsa may way kahibalo, ang atong mga kabus nga pag-uuma, drivers o mga masakiton, mga kabataan, o ang presidente, ang executive department, legislative department o Supreme Court. Kinsa may way kahibalo, ang mga pobreng mag-uuma, mga masakiton, mga kabataan, mga drivers, mga mangingisda, o ang atong mga elected legislatives, kinsa may way kahibalo in relation sa Philippine Constitution. Sige, yaw-yaw lang mo diha. Di na kinahanglang ipangutan na matod pa sa kana bang adba nga mo ingon, kailangan pa bang i-memorize yan? Napa ba na ron? Oh, kay bao natadaan na kana sila na elected, na appointed tungod kay naa sila, maalamon sila. Pero kinsa maroy dagko kayo gikawat sa atong gobyerno, ang mga driver, ang mga mag-uuma, ang mga mangingisda, ang mga estudyante, ang mga masakiton, o kanang mga elected, appointed nga na as executive o sa legislative. Di na sa nakinahanglang ipangutana. Sila mo'y dagko kayong kawatan. Og maunay naigo diri sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, gigamit na kong Assyria, isip bunal, aron silutan ang mga tao nga akong gustong silutan. Pero ang Assyria niingon naman hinoon, ako maoy nagbuot tungod ni sa akong kusog ug sa akong kaalam. Mao nang gikawatan niya ang mga tao, ang mga nasod, iyang gipangkuha, ang wa gisugo sa Ginoo iya nang gibuhat kay siya nay magbuot. Niingon dayon ng Ginoo, bantay ka nako Assyria. Basig nalimot kang ako mo'y nagkupot nimo, imbis nga ibunal ti ka, isugnod ti kas kayo. Hagda kag kahoy ba? Nya bunal. Bunal nimo, di mo igo sa imong bunalan, ari mo igo sa imong tuhod. Unsa may imong buhaton anang bunala? Ikaw may nagkupot. Iglatos gyud nimo, di gyud mo igo dito, ari gyud sa imong tuhod, usay maigo sa imong liog. Unsa may imo anang buhaton anang bunala? Kinahanglan pag gina niyo muhilom pag mo ana. Tagud-tagura na. Isugnod na kayo. Pangitag laing bunal katong inigana nimo, muigo gyud imong gustong bunalan. Mao nang niingon ang Ginoo, dili man magpagarbo ang bunal kay nakabunal siya. Sama sad sa gabas, dili magpagarbo nga nakaputol siya kahoy o puthaw. Ang martilyo sad o maso, di sad makapagarbo nga siya nagpulpog o siya nagpaduot sa lansang nga iyang gidukdok. Instrumento ra siya. Nga lingi ay mong tupad. Ina bunal ra ka. Ina ba? Ina bunal ra ka. Instrumento ra ka, Ginoo. Kanang naong nimo
gigamit unta nas Ginoo aron isangyaw ang maayong balita. Imo naman noong gigamit imong naong aron isangyaw ang imong abilidad nga kamao kang mo color sa imong buhok, nga maayo kang mo kiskis sa imong ug mo badli sa imong kilay, nga maay kay kang mo paputi anang naong nimo. Mura naman noog ang imo namang naong ang imong gisangyaw, di naman ang naong sa Ginoo. Imo namang gisumpayan imong pilok ana imong ngabil diha lain-lain na lang imong ipamutang hasta imong mga kuko imo na pansumpayan ana mga plastic na ang gisumpay. Basig nalimot ka nga ang tumong untaan ng imong lawas para na pagsangyaw. Kanang imong ka-bright sama ni San Buenaventura, Saint Bonaventure, bright is tanan sama nilang San Agustin, San Ignacio of Loyola. Mga bright kaayo, St. Ambrose, St. Thomas Aquinas, o uban pa. Kanang ka-bright, gamiton din as Ginoo para mapadayag ang iyang kamatuoran. Dili ang pagtabon sa kamatuoran. Mga bright man ang naas atong executive, kasagaran ana, abot na ba kay bugo ana nila. Kanang labi na nang naas legislative. Mga bright na, samot nang naas Supreme Court. Pero kanang naas NBI, kanang naa diha sa BIR, o di ka kasud BIR kung sikog pang-apply ng BIR sa una, wag ko dawata. Ana, kanang naas customs, o ka mga bright ana, kanang naas LTO, ka mga bright ana nila. Kanang naa sa PNP, kanang naa mga CIDG, mga bright kay na sila, kanang naas ombudsman, kanang naas Department of Justice. Kanang nagdaan ng atong unsa na nga nang NI unsa na local government units DILG kana mga bright kay na sila di ka makasud dihag di ka bright pero karon naay NBI duha na ka NBI agents ang nibarog kunuhay nga motistigo nga doon nagigibuhat si BP Sara nga grave threat ngadto sa presidente mo nang kinahanglan siyang i-impeach kay grave threat sa atong national security katong iyang gisulti unya nagkontrata na gyud kuno siya og sa ilang version assassin aron mo gurgur sa presidente sa iyang asawa og sa speaker. Ang duha magsige magingon I have no personal knowledge. I have no personal knowledge. Kung sabi ng imo, marites, hastang mga NBI, marites na. Investigative body mo sa atong nasod, elite investigative body, o no knowledge, niya, director pa yung kas NBI, regional director ba na? O unsa ka head ka sa department sa pag-investigate. Niya, no knowledge na di mong isultid to Senate, magkasayop-sayop pang ilang gibuhat ng affidavit, topographical error ko, no? Di ka to grave error, kadanghag, nagbinogo tungod kay bisag bright nagbinogo tungod sa kwarta paslakan na ganig kwarta ang bakba sa usa ka bright nga tao din ana mo tingog magsangual na paslakan na kwarta. Asa pa na makasultis tinuod sangual. Kana imong tupad o paslaki nagkwarta. Niya pangutan ing na saman musulti kas tinuod lingo na. Kanang mata oy alihan lang nagmalita nga kwarta or binandol nga kwarta na di na mo tan-aw sa angay tan-awon. Mabuta mo nang ningon ang Ginoo ay kumpiyansa kay nagtan-aw ko na diri sa atong salmo na mari diri nindot kay instansa nga amot na minaw sa kamo salmo sa atong salmo ningon man to ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod manay nana pero na ako mo ingon mga tao ato di yatak-yatakan iyang lungsod ato ning daog-daogon kay wa maminaw ang Ginoo. Ningon ang Ginoo diri
Siya nga naghimo sa dunggan, dili ba makadungog? Siya nga nagbuhat sa mata, dili ba makakita? Oh, siya maging nagbuhat ana, di na hinon siya kadungog. Lilingay mong tupad. Yung nakita gyud sa Ginoo nga naa kay 200 pesos. Tingnan ba, ang Ginoo nakakita ana nga naa kay 200 pesos. Unya ang tumbong anang 200 pesos nimo karon unsa man? Ipalit og slot. Adi di ay raffle ticket kay kutob ra ni karong July 25. Nya kay di man ani mo ipalit kay imo gyud ang tigomon kay imo gyud na basin og isugnod kas kayo. Ingnon sa natong mga naas executive ug sa legislative ug naa sa DPWH, kanang naa sa mga LTO, BIR, naas PhilHealth, nga ni-appeal anang kawat, naas DepEd, nga ni-kapil anang kawat, nga dagko kay trillions nga ang gikawat nila for this past mga 4 years. Ato sa silang ingnon, nga inyo tingaling mailad ang mga ubos nga mga katawhan. Inyo tingaliming mailad, inyo tingaliming makunuhay mabula-bula, anang inyo mga maayo kayong pagtabi diha, kada mga binutang-butang ninyo mga kaso sa inyo mga kaatbang sa politika para di na sila magtingog against ninyo. Pero ang Ginoo nakakita nga nidawat kag malita, nga nidawat kag envelope, nga nidawat ka og bag nga gisudlag basura ug imong gibutang sa imong tipiganan ang basura, mao na ang imong naong karon basura. Bisag asa ka maglakaw-lakaw, tan-aw sa mga tao nimo luod na kay ka, muadto kag Canada, siyagita na ka sa atong mga kapwa Pilipino na pagmigapon, luod na kay ka, kay magnanakaw ka, magnanakaw. Luod na kay kagnaw nga bisag unsa pa imong isulti, ang comment diha social media pulos na gyud negative or 99% negative. Ang imo na lang mga trolls mo ingon nimo nga positive. Nga bisan pag magsorbita gikan sa negative 15 nahimo na rong negative 27. Luod kay mong mga naong. Nya nagpakaron ingno na lang kang wa makit pero nakit-an na ka. Mao na kinsa ninyo dinhi ang dunay 200 pesos. Tasa ka mo. Nas inyong balay batis yung balay na 200 pesos. Sige isa. Di mo isa paputol na inyong kamotron. Ang ato ding pagpanawat sa raffle tickets para sa mga aktual nga mopalit og ticket, kutob ni sa alas 7 gabi sa July 25. Ako lang ning klarohon na. Para sa mga online parishioners katong mo agi sa GCash, puno na din akong GCash karon, dili na mo makapasulod sa akong GCash. Ang kanina lang ubang GCash accounts mo igamita. Unya ang mo agi sa GCash, mo agi sa kwarta padala, iagi aning atong bangko, kutobra ang atong pagpanawat sa July 22. Kaya mo pa man ang i-process para among ma-send ninyo ang tickets. Amo pa nang basahon dito, i-check pa na nato sa bangko, claimon pa na namo, niya ipadala ninyo ang ticket. So ang atong deadline sa inyong pagpamalit online, July 22. Nyagdigay mo mapadadaan og ticket, paningla. Pero na mo ihatag July 23, 24 ug 25 ug di na mi kapadala og ticket, isipan na lang nga donasyon na to sa atong parokya. Kaya na masaroy daghang nang donate. Na magani nang donate og tag 20,000, ay tag 50,000 nga moingon ra ay lang nabutang ig ticket pa der. Praise the Lord, pakpaka na to sila be. Okay kayo. Kaya di biasa yun si kagsuwat anang ticket, no? Daghan kayo. Pero amo ginabuhaton. So muna, ayaw di ta magpakaroon ingnon nga ang Ginoo wa magtan-aw nato. Kaysa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod.
Silutan gid niya ang mga taong nagpaka-Ginoo. Muna si San Buenaventura, ang iyang kabright gigamit niya pagpatinaw sa presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna nga kanindot unta kon kitang mga katawhan di isad ta mobiya sa Ginoo, kay inigamit niya nato iyang pakauwawan ang mga maalamon. Bisan gani ang atong Philippine Constitution mitahod gyud sa katawhan, taong bayan. Mo na ang atong Philippine Constitution moingon gyud na siya, the government emanates from the people and for the people. We, sa ito ng atong preamble, we, the sovereign Filipino people. So people ang maoy basihan sa atong panggobyerno. Kana sila dihang na naglingkod, mga instrumento raunta na sila sa Filipino people. Pero kung di na sila mubuhat para sa kaayuhan sa atong katawhan in general, ang ilan ng kaugalingon, ang ilang tagaan, ang ilang mga kabuang karon, silutan gyud sila sa Ginoo. Silutan gyud. Hapit na moabot ang ilang silot. Baga na kay sila gnaong tungod anang ilang pangawat sa kwarta. Imagine mga igsuon, akong gisearch sa AI kay naam sa ko'y magdunggan social media nga moingon kini kunong impeachment sa atong vice presidente 92 days ni nasa moingon musubra pa kay ang usa ka witness unta ang ilang budget usa ka witness kada hearing, karon ay usa ka witness nga moabot og 2 ka adlaw nilang hearing. So posibleng mulapas pa sa 92 days. Kada adlaw nay moingon 50 million ang ilang gasto. Nasa moingon og 70 million. Akong gisearch sa AI. Namoy AI diha. Google ba? Kay usahay manggon mo. Anhin lang tas Google. Kay more man ni siya sa recorded. Di gibutang dire, the Philippine Senate spends roughly 25 million per day. 92 days of impeachment equals to 2.3 billion for hearing a 125 million improperly liquidated nga confidential fund sa BP Presidente. 2.3 billion roughly ang ilang ma-spend hearing aron kuno mapanagot ang Vice Presidente sa 125 million na confidential fund. Nya doon na rin gibutang dire. Given the facts that BP already cleared by COA. Gusto sa Congress nga ma-impeach ang Vice Presidente tungod sa 125 million confidential fund nga improperly liquidated. Pero sa COA nga mao gyud official arm nato to audit sa mga spending expenditure sa gobyerno, gi-cleared na ang Vice Presidente gani gasunod-sunod kada tuig 2023, 24, 25 nga positive ang comment sa COA. Pasabot nakapasar sila sa audit sa COA ang Office of the Vice President. Unya mo spend pagitag 2.3 billion more or less para lang aning maong confidential fund. Mga igsuon, dako kay ning ilang panamas-tamas sa atong nasod aning mga tawhana. Ug unsa may tinuod nga nawa sa atong nasod, ang budget sa confidential fund, budget sa PhilHealth, budget atong program fund nga gibalhin sa program fund, kadtong 25 tons nato kuno nga gold nga gibaligya nga wa nay kwenta karon. Ang budget sa education nga tag 1 trillion hapit kada tuig ang budget nga nawa lang hastang mga atong mga classrooms wa na diha ug uban pa. Trillions ang nawa
wa na hisguti karon gitabunan sa 125 million nga ilang gihimo-himo nga kaso, dili ka ni sila paninglan sa Ginoo ani, naglisod na tag maayo karon. Mga tao, kita mao ang gobyerno, kita mao ang panalipdan sa Ginoo. Kamo dihang naas executive, legislative ug unsa na ang mga departments nga nangawat pagbantay in taon mo, pag-usab na mo aron dili mo isugnod sa dakong silot.